Everyone to please rise and let's declare this declaration of blessing. Okay, it is an opening declaration of blessing for ourselves, for family and church. Next slide, right? Sige, ato i-declare ha niya with verbally good atong i-declare. Basahon na to, sabay ka ninyo tanan. Our gracious and heavenly Father, Lord God Almighty, today as your children, we're gonna open our heart, mind, and soul to your words of grace, blessing, encouragement, comfort, reminder, rebuke, and correction. Knowing that your words, atong kusgan gamay, knowing that your words are the spiritual food for our soul, wisdom for our deceitful heart and emotion, strength for our physical body, light to our path of holiness and righteousness, and guide to become more like Jesus and to become more sensitive to the leading and prompting of the Holy Spirit who is living inside of us. This we pray in the most loving and gracious name of Jesus, our personal Lord and Savior, and all God's people who say, Amen, O Amen. Kanang palakso ng palakso para sa Ginoo. Hallelujah. Please be seated. And then ang atuang isgutan karon adlaw, letting everyone in the world witness that we are charito. Can you say the word charito? Okay, charito, which means we are highly favored and blessed by the God whom we serve. Hallelujah. Nya kaning blessing diri, ako na unahan na ako daan, kaning word na blessed diri, does it mean puros lang material ng mga butang? Okay? Of course, ang pinaka-greatest blessing that we receive from God, kanang ato ang eternal security, kanang ato ang eternal life that we receive pinagi kay Jesus, that's the greatest blessing. And of course, sumala sa mga testimony ninyo kaganina nga, dili lang naluwas ta, wala lang ta naluwas, kundili nagdungag po o daghan pa, nagsobra-sobra pa ang mga pagpanalangin sa Ginoo sa ato mga kinabuhi. Amen ba? I mean, now, the word favor was mentioned from the Old Testament to New Testament for 145 plus times. So it speaks volume of what it means to have God's favor. Nya, emphasize yun kayo siya sa Biblia and being favored by the God whom we believe, love, worship, pray, acknowledge, and serve. Una nga, lahi ra yun ng natadiha kay Kristo o sa presensya sa Ginoo. Amen ba? Una yung dakong kalainan nato. Kay nga naman, natay pabor gikan sa Ginoo. Sa Psalm 90 verse 17, ang author ani si Moses, ingon dire, let the favor of the Lord our God be upon us. So it means, although we are already favored, no, listen carefully, we are already favored because we are now under the new covenant of grace, we are now in Christ, but of course, not to be continuously favored, we have to do our part also by choosing always to let His favor upon us. Muna, sa ang first word na gigamit, let the favor, let. Okay, so tugutan niyo, buhaton po nato atong part, piliyon dyan nato kanunay nga, kanagining ang pabor sa Ginoo will be upon us. In other words, it's a choice. Amen? Piliyon nato nga paboran tas Ginoo ba? Piliyon nato nga ang favor sa Ginoo and kanang mag-uban kanunay sa ato ang kinabuhi, naa kanunay sa atong kinabuhi. And it's a matter of choice. And ang sumpay, it's and establish the work of our hands upon. Yan, kita nato nga, establish the work of our hands upon us. His favor will let everything that we do become successful. In other words, apart from the favor and sovereignty of God, there is no success. All the works and labors of our hands will become useless. In words, no, application ana karon sa tuwa, in application, without God's favor, none will become successful. Walang mahimong achievers, walang mahimong competent. Munang, ang mga estudyante nga nadiri karon sa ato ang tanan, wala gyoy mahimong successful, wala mahimong achievers, wala mahimong competent without God's favor. Always remember that. Amen ba? Una kinahanglan din nato ang pabor sa Ginoo. Sa mga estudyante nga miswilahay pa karon, labi na papadulungay college, always remember this, without God's favor, dili jud ka maging successful, dili ka mahimong achiever, dili ka mahimong competent, excellent sa area sa academic o sa uban pang aspeto sa kinabuhi. Kinahanglan din nato ang favor sa Ginoo. Amen ba? Ang favor mag-uban ka nato kanunay. Okay? Second, without God's favor, none will become victorious in all aspects sa kinabuhi. Wala gyud mahimong magmadinaugon kung wala ang pabor sa Ginoo.
But we thank God in His grace, today in Christ, we are already favored. Amen ba? And so, subject for victory and success. Kaya na naman tadiha kang Kristo. Kaya katong ni Agi, katong ganina, atong gibasa sa Psalm chapter 90, katong panahon nila Moses, di pa man sila under grace. Unya, kaniadto in the Old Testament, ang balaang, ang presensya sa Ginoo, nakabutang, no? Ang nagrepresent sa presence of God kay katong Ark of the Covenant, last Sunday atong nisgutan, tama? Pero, unya, napay tendency nga malimta, na tendency nga kanang di nila madala, di nila mauban, muna usahay, di sila maging victorious, ilang mga battle kaniadto kay pag wala tong Ark of the Covenant nga nagarepresent sa holy, nagarepresent sa presensya sa Ginoo. Pero sa ato karon as under the new covenant of grace bilang mga New Testament believers, grabe ang favor sa tuwa sa Ginoo. We are already favored. In fact, ang presensya sa Ginoo dili na kinahanglan bitbito, nasulti na ako na last Sunday, kun dili ang presensya sa Ginoo naa na gyud nag-uban kanato og naa sa atong kinasuloran. Okay? And because of that, no, subject up for victory and success, kay ang presensya sa Ginoo lang daan naa sa ato ang kinasuloran. Yeah, in fact, we are now in Jesus. Amen ba? Okay, we are now in the position of Jesus because we are now in Christ. Okay, so we are now in the path of victory and success. Atuan na lang yun ang lakuan. Buhaton ang part, mag-ampo, musalig sa Ginoo, mudangob sa Ginoo, magpalaban sa Ginoo, dili magtinapulan para sa tanang mga estudyante nga naa diri karon. Kung gusto tag success, di yun po mo magtinapulan. Musunod sa leading o giya sa balaang Espiritu Santo. Hallelujah. Now, ang pangutana, why let everyone witness that we are highly favored? Ganong tugutan man nato ang mga tao sa itong palibot na ma-witness nila, ilahang makita, ilahang ma-notice na we are highly favored and blessed by God. Ganong mana? Okay, number one, so that they may know that the God whom we believe and serve is the God who is real, tinuod, and answering and powerful God. Dili lang sa lida, dili lang sa drama, makita, madungog, but reality yun nga ang atong Diyos nga gialagaran, ang Diyos nga atong gituuhan, tinuod, nagatubag sa mga pagkampo o gamhanan. Amen ba? Palapakan natong ang Ginoo. Hallelujah! That is why we have to let others around us witness that we are highly favored and blessed by the God who is real, answering, and powerful God. Ato nang pakita sa mga tao. Hallelujah! Okay? Now, people will never believe us unless they will notice that the God whom we believe and serve is working in a very special way, in a very powerful way, in and through our lives. Kaya anak yun ang tao. Ang tao manggod, to see is to believe. Tama? To see is to believe. Mo yun ay realidad sa mga tao. And that's why, nagahimo po ng mga maayong mga butang ang Ginoo pinagi sa ato mga kinabuhi, purposely to display His power. Okay? Amen ba? Money purpose. And no wonder God displayed His power many times so that people may know He is, people may know who He is and what He can do. Yan, kaya niya siya common sa tuwa kay sa Biblia, nakita nato kung unsa ang pagpamuhat sa Ginoo, pag-display sa iyang gahoms, no, kaniadto, even in the Old Testament, o sa mga tao sa Biblia. Natanaw, okay? Number one, yana, si Noah in the flood. Remember? Si Noah in the flood, nga, ipabuhat sa Ginoo, si Noah, o arka, unya, kanang pila ka years niya, gibuhat, dugay kaayo, unya, nagwali siya, niya, pero ang mga tao, di yun mutuo, kaya tao lagi to see is to believe. Di sila mutuo nga, maglunog yun, magbaha yun, di may mutuo, huwag yun sila nito. Hantod nga, niabot na yun ang flood o katong sirado na, o siraduhay na ang arka, no, uban siguro dito, nagmahay, nga nawa sila nito. Okay? Ingana ang consequence sa kanibitang dilita, matinuhon, dita mutuo ba? Sa atong time karon, no, si Noah nag-speak na, nag-isa picture of mga preachers karon, preachers of grace, mga preachers karon nga nagawali, mahituon sa Ginoo, niya ako ang mga tao, di mo to, nagyan sila yung di ba? Malaglag yun sila, matugid sila impyerno. Pero ipakita, i-display sa Ginoo, yung gahong pinagi kay Noah, niya sa Genesis chapter 6, verse 8, Noah found favor in the Lord, found grace, found favor and grace, no, before the Lord. O munang naluwas si Noah uban sa iyang pamilya. Nya kay nituo man sila, nisunod sila sa Ginoo uban sa iyang pamilya. Okay? Nya ang arka dito,
It's a picture of salvation, no? Gibuhat ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo. Kumutuo ka kay Jesus, maluwas gyud ka. Amen ba? Ya kita nangaluwas ta kay nituo magita sa Ginoo, nituo ta kay Jesus. Nituo ta sa mga tao sa mga nagwali sa una sa tua, sa mga nagtudlo sa tua sa una, mahitungod kay Jesus, nituo ta sa ilaha. O munang nangaluwas ta. Okay, ipakita po sa Ginoo iyang gahom, he displayed his power through Moses in the Red Sea. Ato nagisgutan last Sunday na nga aron to let the Egyptians know that the God of Israel is Yahweh, is Yahweh is real and mighty. O muna atong Diyos karon, muna atong Diyos nga gialagaran karon. Amen ba? Palapakan na to ang Ginoo. The God of Moses who divided the Red Sea aron lang maluwas sila from the Egyptians nga nagagukon sa ilaha. Okay? Hallelujah. O muna atong Diyos po karon, he is our God, the God whom we serve, a real God, a mighty, powerful God. Ipakita po sa Ginoo, he displayed also his power through Joshua in their battle in Jericho. And don't you know, kining Jericho kanya to, it's like a wall ba? Familiar mo sa Great Wall of China? Kana nakapalibot ng wall sila, niya hangtod karon apil gyapon sa seven wonders of the world. Now, sa kanyang Jericho, ang kanyang lugar sa Jericho, surrounded by walls po ni sila. Surrounded by walls niya, mga takas kayo, ang walls nila. Kay protection na nila para sa ilang mga kaaway kaniadto sa mga laing mga tao, okay? Nya protection po nila gikan sa mga Israelita. Nya kaning mga tao sa Jericho, hadlok kayo ni sila sa Ginoo sa Israelita. Hadlok kayo ni sila sa Israel, okay? Kay ngano man nasayod sila, nakadungog sila mga news, dili fake news pati tinuod nga news nga ang Ginoo gitunga niyang dagat sa panahon ni Moses o niya samtang nagabungkod ang mga Egyptians sa mga Israelita. Wa sila nangaluwas sila, nakatabok sila, gitunga sa Ginoo ang dagat. O niya sa diha ang mga Egyptians na nasa tunga-tunga, gibalik ang dagat, nangamatay tanan mga nagungkod sila. Ang nangaluwas katong tanan mga anak sa Ginoo, tanan mga katawhan sa Ginoo, si Moses o ang mga Israelita, na dumog na nila nga news. Huwag mo nang hadlong kayo ang mga tao sa Jericho nga mo-invade sa ilaha, mo-atake sa ilaha mga Israelita. And then during this time, nakatunog na sila nga, atakihon na sila na isunod, atakihon sa mga Israelita. Kunya, kanang ilang walls di ay, hindi na basta-basta maadto sa kalaban kay sa pagkat-kat pa lang nimudaan sa mga wala na, mapanaan na ka, kay naman ay sa taas na may mga soldier dito nga nakahilira. Nya pag action lang ni mo kat-kat ang mga wall, wala na, patay na ka, panaon ka diretso. Pero hadlok yapon kay sila sa mga Israelita tuod kay nakadungog sila sa news. Nga naman usahay, di ba? Mo ganina nga gina-display sa Ginoo iyang gahom para madungog, ma-notice, madunggan pinagi sa mga news ang mga sa mga tao nga naay tinuod nga Dios sa Israel nga nagalihok. Amen ba? Naay tinuod nga gamhanan. Oh, gamhanan ang Dios sa Israel. And to make the long story short, no, nabuntog nila, napildi nila ang Jericho, na-conquer nila ang Jericho, pinagi sa leadership ni Joshua. Of course, tungod sa gahom, sa Ginoo. Amen? Gidisplay niya. God displayed also His power through Joseph by making him the second highest position in the land of Egypt next to Pharaoh. Remember the story? Diba, niabot siya dito, pero unsa iyang sinugdanan? From humble beginnings to kanabitong ipataas sa Ginoo, tama tong testimony kaganina nga pag magpaubos tayo, ipataas yun rin sa Ginoo, tinuod ni sa life ni Joseph. Kasi si Joseph, yun sa ganin siya, gibaligya siya sa iyang mga igsoon, gibaligya siya sa mga merchants. Kunya, pag-abot niya dito, napatpat siya sa Egypt nga, no, dili siya dili familiar sa lugar. Kunya, lahi pa yun ang kultura, lahi ang mga tao, pero gikan sa ubos niya nga kahimtang, gikan na itong gibaligya siya, although painful na, kay igsuon niya mga nagbaligya sa imo ha, gibitray ka sa imo mga loved ones, masakit ba nang ibitray ta sa mga loved ones. Pag ibitray ta sa itong best friend lang, sa itong mga silingan, sa itong mga friends lang, dili kayo na, magwantara na ito. Pero pag mabitray sa ito, itong mga loved ones, ka naging consider na ito, nga, ka na itong close to us niya by blood, yun, grabe na ang pain, anak. Di ba? Umuha na ang experience ni Joseph, pero despite ana yung experience, ipataas niya po sa Ginoo, nahimo siyang ikaduha no, sa pinakataas nga position sa Egypt next to Pharaoh. Grabe, i-bless siya o niya. Naabot ang panahon nga nag-famine sa Israel, so nag-migrate ang mga tao sa Egypt towards Egypt. Kaya Egypt sa una, arang-arang na sila.
Mura na sila America kung sa ato ang panahon karon murag America. So ang mga tao pa maglisod sila sa laing lugar nila labi ng Israel no kay during that time na famine kay walay pagkaon sa Israel so nangadto sila tanan mga igso ni Joseph og si mga anak ni Jacob niadto sila sa Egypt. Nya pagabot nila dito wa sila kamasayon nga ang ilang igsoon isa na ka ruler dito next to Pharaoh next to the king. Nya katong nagpaila na siya na shock yung mga igsoon nga uy naulaw sila nang luhod sila sa tubangan ni Joseph. Pero yung si Joseph ayaw, di ba? Grabe kayo, humble kay si Joseph pag yun siya nagbago, pero yung gipasaylo yung mga igsoon, gipakaon niya, giatiman niya dito sa Egypt. Hallelujah.